sa pagpadayon sa atong pagigambitay bahin sa kinahanglan sa Ginoo nga magpadayon ta uban niya aron matukod ang iglesia nga lawas ni Kristo ug aron ang usang bagong tawo mapadayag ning panahona aron ang Ginoo sa makausa sa atong taliwala ug uban kanato makapamatuod o makakonfirmar nga naa siya samahan sa Juan 17 o ang amahan na niya naata niya o naa siya nato aron masayod ang kalibutan nga gipadala sa amahan ng anak o aron ang kalibutan makasaksi nga dunay tinuod nga pagkausa sa atong taliwala. Buot natong ipadayon ang atong pakigambitay niing linyaha sa kinabuhi, sa kinabuhi sa Dios nung kinabuhi, sa kinabuhi nga na-install sa sulod nato, sa kinabuhi nga nagtubo, sa kinabuhi nga nagpalugwa o makapatagbaw sa kasing-kasing sa Dios nga mao ang pangasaunon ni Kristo aron makapahulay ang Dios o matagbaw. Kining kinabuhia mo'y mutuman niana. O niini nga pagpamulong buot na sa nato makita kung unsaon kini pagkatuman sa praktikal nga paagi. Busa gipili nato ang uluhan ning panahona nga mao ang pulong sa cross o pulong sa kinabuhi. Busa dunay pulong sa cross nga siya sa negatibong bahin mo batok sa mga negatibong butang sa atong pagkatao nga niulang nato nga mahimong lawas sa realidad ang napadayag nga usa ka bagong tao ang pangasaunon alang sa pahulay sa Dios o katagbawan sa Dios alang sa pahulay o katagbawan ni Kristo ug mahimong mag-aaway nga pangasaunon nga moabot o motapos sa tanang satanasnong kagubot, kalibog, kasamok pagka walay katagbawan tanan nga nagikan sa negatibong gigikanan. Unya sa positibong bahin na nato ang tanang pulong sa kinabuhi nga napatuhop nato sa tanang pagkamao sa Dios o sa tanang nahuma ni Kristo, gihimo kini sa Espiritu. Ang Espiritu mo'y nagpatuhop og Dios, nagpatuhop sa pagkamao sa Dios sa nahuman ni Kristo sa kahiladman sa atong pagkatao aron mahimong realidad kining mga butanga nga gisgutan. Ang lawas, ang usa ka bagong tawo, ang pangasaunon, ang mag-aaway aron nga ang Dios matagbaw o siyempre matagbaw sabta. Sa di pa ta mo lusan o mupadayon sa atong pakigambitay sa sulod nini, gusto ko musultig pipila ka butang o gusto ko mopakita pipila ka mga bersikulo nga tinud-anay makatabang nato o dugang nga mudasig nato nga mubasa sa Biblia. Papuyon sama sa Colosas 3:16, no? Sama sa giingon sa Colosas 3:16, papuy-a ang pulong ni Kristo diha ninyo dinhi nato sa madagayaon gyud. Basta makasulod na kita sa pulong o ang atong pagdaig nagikan man gyud sa pagsulod sa pulong apan sa gihisgutan na nako sa nagunang mga pagpamulong kinahanglan tang mahimong legal bahin ini, kinahanglan tang strikto, kinahanglan moduol gyud ta bisan wa tay pagbati sa kapulihay kining pagbati, pagdaig, kahayag, pagpahimulos moabot ra unya. Kini ang gisulti sa ministry o gipamatud-an kini mismo sa akong kasinatian. Musulti una ko pipila ka mga pamulong unya mo palom ta gamay sa uluhan kining pulong sa cross ug pulong sa kinabuhi. Bot kong musulti niini ang bagong tugon doon na say base, no, sukaranan
Og ang sukaranan sa bagong tugon mao ang kamatayon o pagkabanhaw na kini sa ilalom. Kini ang kamatayon o pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, ni Kristo. Kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Dili ra kini dunay mga pahina no, pani dinhi. Gipaduol man ako ni akong espada dinhi. Dili lang kini mga storya o mga pahina nga dunay mga sugilanon o mga pagtulunan, dili. Kundi butang kini nga mas lalom. Kinahanglan nga mo pa tidlom ta niini. Ug sa higayon nga makapalalom na ta sa pulong, makita nato ang sukaranon kayong butang ang sa atong kasinatian. Daghan kay mga butang ang sukaranon. Si Melchizedek, tinapay o bino, ang katubsanan ni Kristo, ang pagkamatarong sa Dios. Sukaranon kini. Daghan kay mga sukaranong butang diha sa kasulatan. Aron mahimutang ingon niini nga aspeto sa iglesia nga aton ang giiskutan kaganina. Apan usa sa mga butang nga hatagan nato gibugaton dinhi o sa mosunod nga pipila ka minuto, kini man kalabot sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Busa, pasulti ako sa pipila ka mga butang nga nakatandog nako. O kini kalabot sa pagkabanhaw ni Kristo. Moingon ko, ayaw og sulay sabot kini. Ayaw pag-research. Inon makasusi ka. Pero ay mo pagsusi, dunay tuyo nga mo puga sa pagpahimulos sa pulong. Ayaw pagsusi alang na sa imong hunahuna aron ka masayod. Moabot kini sa imong pagsulod sa imong pulong ug pag-amin sa pulong sa Dios. Ganahan kay ko sa alawiton nga nag-ingon amin sa pulong sa Dios. Og sa kadugayan, mana kay tin-aw nga pagsabot sa pagkabanhaw nga base sa kasulatan. Apan labot pa o dugang pa mayon ko, kinahanglan ta sa ministry, kinahanglan ta sa tanang mga nota o mga referensya. Ang sunod nga pangutana, diretso lang tingali, kung musulod ako niini o pasurupon ra ang pulong nako o palunhaw nako o pahugason nako, nanon sa mga bahina sa pulong ang akong basahon. Basa ko, musugyot ko, siyempre giyahan gyud ka sa Ginoo pod. Apan ingog sugyot lang o kini sugyot sab ni Barili. Sugdi ang ebanghelyo o balik sa imong pagbasa o ipadayon tong imong gibasa. Apan palalom pag yun diha sa mga ebanghelyo. Ipakita na ko ninyo, akong screen share ang Mateo, o ipakita na ko ninyo kung giunsa nako pagpahimulos kini. O unya sa mga sulat sab. Kaning mga epistola. Kini sila ang dali rang madawat, masabtan. Sugyot na ko ngayaw pagsugod sa Ezekiel. Pananglitan kay mas lalom kini. O mas dili ka makakuha pahimulos. Kung magsugod tas mga ebanghelyo, buot lang tang mo pahimulos niini. Apan sa Ezekiel, dili ingon ni ana ka sayon o kadali pagkuha pagpahimulos. Kinahanglan gyud nimong tun-an pa. Apan sa mga ebanghelyo sa mga sulat, dali ra ka makakuha sa pagpahimulos nga makita ning mga basahuna. Ang espirituhanong tilog mo nay atong gikinahanglan ug mo ni mutabang nato nga makasabot sa kapulihay sa taas nga panahon. Wako kabalo unsa gid kadugay kay matag-usa nato lahi man tagsa-tagsa man ta,
Pan sa kadugayan, makasabot na ta, no? Dangat ras pagkabanhaw. Ang akong gibuhat nga doon ako'y duha ka Biblia. Dunay usa dinhi. Di man mo kita kayo. Apan doon ako'y usa dinhi, kita ang akong gibadlisan. Doon na po ko'y laing usa nga wala nako badlisi. Ako lang gibasa. Ang usa aron sa pagpahimulos nako o ang usa aron sa pagbaton og espirituhanon buhi nga kahibalo. Busa na nako ning duha ka Biblia aron sa pagtuman niini. Gisulti na nako ni kaganina, magbalaod nun ba kita o legal? Oo, kinahanglan nga legal kita. Duol sa pulong, sa ako nag-isgutan, gibati ba nimo o wala? Doon na ba kay nakuha o wala? Kung muduol bitaw ka sa pulong, nagid kay makuha nga kaayuhan. Nga kanang Dios nun, pagtilog buhing kay balo, dili mo ni makuha kung moadto ka sa kalibutan o magasin o mantalaan. Klaro, ang imo makuha, kamatayon ra. Mo na makuha nako sa tanang panahon. Apan muduol ta sa legal o sa stricto nga paagi, hinumdumi nga kung unsa ang ikaayo nato, dunay kalabutan sa legalidad, regulasyon o kining pagkahigpit, stricto. Tanawa, pananglit kining military service, di lang kanang army. Kung dili kining military sa matag nasod, kung hisgutan kining military sa Estados Unidos, stricto kayo sila. Ang ilang pagka-stricto, alang man sa atong proteksyon, alang sa atong kalinaw, alang sa atong pagkinabuhi. Sa dili ka mo ingon, o kira magsinina sa gusto nimo. Anya ingon ana unsa may atong proteksyon parehas ra ang atong sulti bahin sa pulong. Kinahanglan tang mag-inistrikto, magmahigpit, dili ta moduol nga pasagad lang. Kay kun mapasagaron ta kun moduol ta sa pulong, dili ta kakuha sa lalom nga pagpamulong sa Ginoo. Musa moduol gyud ta sa higpit og legal gyud nga paagi. Wala ko maingon nga magmunghi ka. Apan dunay dayag nga pag-aplikar sa kinabuhi sa mga munghi nga mapuslanon alang nato kung moduol ta sa pulong sa Dios. Kinahanglan nga hanay ang tanan sa paglingkod nato, bisan sa paglingkod nako dinhi. Nahuna ko nga, dili ni pwede diri, wala ni dapat diri. Mao nga gibalhin ako ang mga butang. Gi-arrange nako ang mga butang. Akong Biblia diri, o akong nakita nga kinahanglan maayo pagkahanay ang akong mga gamit. Sa ingon niya na mabati na akong dili ko mapasagaron, wala lang ko mo patakag basa. Hatagan mo na ako pananglitan. Gibasa na ko ni og ayo gyud. Ang tanang nagamit sa Ginoo stricto man sa ilang kaugalingon. Dili sila haguka, no, di mapasagaron bisan sa ilang pagkinabuhi, sa ilang sininaan. Mga butang ingon ana. Hinon dili man na maoy uluhanong luwan. Karon gusto kong screen share bahina kung ipakita ninyo anira. Kung muduol ta sa pulong, example lang kini, sa pag puga, dili man ta kay mubasa lang sa Biblia, kung dili muduol ta sa pulong sa labing makahuluganon piho nga paagi aron makakuha tag sustansya, no, matilugan ta o matabangan ta sa espirituhanon natong kasinatian uban sa Ginoo. Ayun makita nga kinahanglan tang magmahigpit kaayo og mangutana. Mateo kapitulo 10 ni. Kung imong mabantayan,
Niyon kini sa bersikulo 17, bersikulo 16. Kaning kalabot sa karnero taliwala sa mga lobo. Ang kinahanglan ta nga magmaalamon. Diin man gikan kini nga kaalama. Tanawang sunod nga bersikulo. Magmaalamon mo. O ni Ginoo pagbantay mo sa mga tao. Kay panugyan mo nila sa mga Sanhedrin o sa ilang mga sinagoga, ilang mong lapdusan. Og dadon sa mo nila sa tubangan sa mga gobernador o mga hari tungod nako aron manghimatuod nila o sa mga hintil. Og ningon kini apan kung tugyan na mo nila ayaw kabalaga kung unsaon o unsay inyong isulti kay ihatag ra unya kaninyo niadtong tungora ang inyong isulti. Tanawang bersikulo 20. Kay dili man kamoy manulti kundi ang espiritu sa inyong amahan maoy mosulti diha ninyo. Atong undangon din akong i-stop po ang screen share. Dili kamo ang manulti kundi ang espiritu sa inyong amahan ang manulti diha ninyo. Giun sa man kini pagkahitabo, nagtuo ba ka nga makapahimulos ka ning panahona, magkinabuhi ka sa imong gusto, dili ka mag-inistrikto, magmapasagaron sa mga espirituhanong mga butang, mubasa ka sa pulong, sa udto na, mumata ka, basa sa pulong sa udto na, basa ka nga pinaspasay ra gyud. Unya ang imong konsensya na malinawon pod kay kon naay mangutana nimo nibasa ba kasi Biblia mo tubag pug kag oo nagbasa ko apan wa kay nakuha. O pagkasunod adlaw nakalimtan nimo laktaw kan pug kag basa busy na pug ka nakitang tanan busy ra ba. Dili kini kay di ta mubuhat sa mga buluhaton. Kinahanglan mubuhatan ni mga butanga. Kinahanglan tang mamalit, shopping, magluto, mo trabaho, kinahanglan mo eskwela, magtuon, muadto, gikan dinhi ngadto didto, daghang butang nga kinahanglan buhaton nato. Apan ayaw tuguti kining mga butanga nga mo kuha sa imong oras diha sa pulong. Busa matag adlaw sulay nga dunay panahon nga moduol sa pulong o sa imong pagduol sa pulong makahimo ang Ginoo sa pagpamulong kanimo sa piho nga sitwasyon o gamiton nako ning kahimtanga alang sa ebanghelyo. Sa ubang dapit ambot diha sa Pilipinas o kahibalo apan sa ubang mga dapit kadaghanan nato ang medyo nahadlok nga mo paambit sa ebanghelyo sa ato mahigala. Labi na sa mga dili kailang tao o kung musuri-suroy data sa mga silinganan o manuktok sa pultahan o mo padayag sa Ginoo ingon nga realidad sa ebanghelyo. Madlok ta o wata masayod unsay atong isulti o usahay matang-an ta nga murag di ta katingog wata kabalog unsay atong isulti usahay malisang ta. Di ba makapaik ka gyud nga kung doon na ganay mo sultig sa lida, daghan kay ta kasumpay, daghan kay ta kabubo. Apan kung musulti ta bahin sa Ginoo, mahilumon man ta o medyo mahadlok ta. Hindi ba katawanan? Doon na tayo sulod nung reaksyon kung mo padayag ta sa ebanghelyo o sa ubang aspito sa kamatuoran sa usa ka tawo. Moingon ko nini, usay maulaw man ganita. Ang usa sa mga hinungdan, ang hinungdan gyud simpre si Satanas, dili siya gusto nga mosulti tag bisan unsa bahin ni Kristo o sa iyang kaluwasan. Apan ang lain pang aspito ni ini mo nga wala tay reservoir kanang punduhanan nga natukod sa sulod nato sa pulong busa wa ta kabalo unsay atong isulti. Musa kining pag-ebanghelyo base gid kini sa lain-lain kasinatian nga murag makahadlok apan dili gid unta ingon ana kalipay gid unta no nagawas-awas gid unta apan
Ang pipila nato, ang uban nato dili ingon niini. Usa sa mga hinungdan mga wa ta mahibalo unsay atong isulti, nganong di ta kabalo mo unsay isulti tungod kay wala man ta moduol sa pulong sa adlaw-adlaw. Ang lang hinungdan mo nga wala ta moduol sa pulong sa may nampuon nga paagi. Wala ta mo duol sa pulong nga ginamit ang atong espiritu. Apan gingon dinhi sa Mateo kapitulo 10 nga ang amahan maoy mo manulti. Giyon sa amahan pagsulti atol sa pag-ebanghelyo. Bisan gani sa pagbalik na sa Ginoo, sa pagbalik sa Ginoo, moingon siya, niyon ang Ginoo, kung ilimod ko nimo atubangan sa mga tao, ilimod sab ka nako sa atubangan sa akong amahan. Niyon ang Ginoo ni ana. Dili ko gusto niya nang kasinati ana, busa unsay akong buhaton. Kung tawgon gani ko nga paasuyon sa pagtuo nga naa sa sulod nako, nagkinahanglan ko panahon diha sa pulong sa dili pa kana mahitabo. Unya ang amahan. Kung tawgon ako, ngano nito kanini, wili ngano nito kanini, o igsoon ngano nito man mo ani. Dili na ko maghuna-huna kung say akong isulti pa. Tun kay naaman ko sa pulong, idol ko sa pulong, umuni naghatag sa amahan og sukaranan nga mopadumdum nako ning bersikuloha, sa bersikulo nga motagbo sa panginahanglan. Sa panginahanglan niya ng taknaa sa pulong na tipigan na pundo tungod sa adlaw-adlaw nga pagkaanaa sa pulong. Kana nga pulong maghatag sa amahan og paagi sa practical gyud nga paagi. Gusto ng amahan nga mo ay makapamulong dinhi nako. Mahimo bang mamilagro nga di ka moduol? Sa prinsipyo sa pagpakatao, sigurado naagyud ko'y kapangakuhan nga moduol sa pulong. O sa akong pagduol sa pulong, ang amahan. Doon na sa padumdom nga gisulti sa Deuteronomio, padumdom nga gisulti sa Amos, gikan sa Usyas, sa Jeremias, o sa uban pang basahon, nga motagbo o mo sangkap sa panginahanglan niya ng panahona. Igo na akong pagsulti, bahin niya na. Karon, diskutan nato ang pagsugid sa ikaduhang higayon nga nisulti ko. Paminaw, dunay panginahanglan nga musugid. Busa kung moduol ta sa pulong, aron makabuhat ang pulong sa sulod nato, kinahanglan tang musugid. Sa tanan nato mga sala, mga sayop, mga kakulangon, doon ako'y panahon sa paghimo niini karong buntag tungod kay makasasala man ko. O dili kay naghunaw ako niini, kung diretso lang ni nakong gibuhat. Automatiko man pud kong makasala. Doon ako'y panahon sa pagsugid karong buntag. Unsa may akong gisugid? Mayon ko, kinahanglan tag piho nga panahon aron musugid. Dili ko mayon nga wala. Apan mas tamis gyud kung doon na kay panahon nga muduol lang ka sa Ginoo tungod kay nahigugma ka niya og manaa sa iyang presensya, og ang iyang presensya mayon siya tanawan ni. Og tungod sa imong gugma niya, Ginoo, mo ni akong nahimo rong buntaga. Ginoo, pasaylo ako. Nabuhat ko kana. Dili kini ingon lag I'm sorry kun dili pasaylo ako. Nahimo ko kini. Pasaylo ako. Hugasi ko. Dili ko gusto niya nang pagkinabuhi. Ang pagsugid murag kanang naay babol no, kanang buto-buto ba. Ikaw ang Ginoo. Duol lang kaniya kay buot man niya nga muduol lang taniya og sa pagduol nato musulti tingali siya, okay, unsa man na umayon ka mayon bagag nahigugma ko nimo unya murag mo na gisulti nako og murag mahilis ka no, matunaw malanay di ta muduol aron lang dunay makuha unya mulakaw ra pud dayon musugid ko unya pagkahuman mulakaw dayon dili. Niduol ta tungod kay nahigugma ta niya og
pinpoint siya, makatumbok siya pipila ka mga butang o tingali dili anang panahon na depende ra gyud niya basta ipresentar lang nato atong kaugalingon. Usa sa mga obstacle babag sa pagpresentar sa atong kaugalingon mo kining atong gusto no gana sa kalingawan entertainment ako ning hisgutan. Usahay dili ta gusto nga moduol sa Ginoo, gusto hinuntang mo appeal sa kalingawan entertainment. Daghan ninyo ang nasayod sa akong kalingawan o dili man gani kalingawan na nako ako gay ng trabaho gyud kining sports paugnat sa kusog o kini sa daghang mga tuig maoy nakababag sa akong pagduol og sa katungingan lang ako babol no pagbuto-buto uban sa Ginoo nga akong giskutan ganina unya niya nang pagbuto-buto ibutyag niya ni o kana o uban pa sa akong kasinatian kung muduol lang ko mahimo niya kining mga butanga ug sa tanan natong kasinatian buhaton niya kini hatagan lang nato siya kahigayunan apan dunay ubang mga butanga dili ko gustong hilabtan niya ug usa nini mga sports kinahanglan ba tag sports o I mean nakinahanglan ba tag mag-exercise o niyon si Pablo ang pag ehersisyo sa lawas dunay kaayuhan nga gamay apan nahadlok ko nga daghan nato labi na sa mga batan-on taliwala nato ni appeal ra o gimaniho sa sports ning ehersisyo guban pa kinahanglan mag-ehersisyo apan ayo tuguti nga mahimo kining babag nga mo ilog sa atong panahon sa pagduol sa Ginoo apan kinahanglan ta mo ehersisyo apan ayaw kini tuguti nga mo ilog nimo karon gusto kong mo padayon og tandugon kining butanga kalabot sa mga constituent igumol sa pulong sa Dios igumol sa pulong sa Dios unsa man nga aspito ang akong ipasabot akong ning ipasabot pinagi sa sagol nga igdihog gisgutan nato ang pagdihog sa wala pa ang sesyon ang sagol nga igdihog sa Exodo 30 dito doon na tayo daghang mga butang doon na tayo mga panakot nga nagrepresentar sa lain-laing mga aspito sa persona o buhat ni Kristo natay kamatayon niya katamis sa iyang kamatayon natay pagkabanhaw niya o gahom sa iyang pagkabanhaw kining mga butang kining mga butanga Dios no og mistiko nga makabuhat ni sa atong pagkatao apan naa kini sa pulong makabuhat kini sa atong pagkatao dunay kalainan dunay tinud nga kalainan tali sa pagtulun-an nga naa sa pulong ug sa pagtulun-an pananglit ni Confucius pareha sila nga dunay sulod nga mga pagkorehir og anang adjustments pag usab apan sa Biblia ang nakalahi kay naay elemento ni nga makapatay nga wala sa pagtulon-an ni Confucius og sa bisan unsang ubang pagtulon-an sa tao wala kini elemento nga makapatay ang elemento sa pagkabanhaw mo ni uluhanong igumol mo nang giskutan nako sa pagbukas nako ang Biblia mga pulong ra ba ni nga sa panid nga dunay mga sugilanon dili sa sulod sa Biblia na kining kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo kini ang nag-umol niini karon mohatag kog panag-ingnan og kini ang akong kasinatian og sigurado ko nga mao ni kadaghanan sa atong kasinatian mao to kos trabaho ko kaniadto kunya mo uli ko sa balay dunay nakapasuko nako sa balay sa akong paguli gikan sa trabaho o naglagot ko nasipok ko unsaon man ako pag kinabuhi ni Kristo sumala sa Pilipos unsaon man ako pag kinabuhi ni Kristo sa praktikal nga paagi unsa may akong kuptanan ang usa ka kuptanan nga akong nasinati nga mao'y atong gisgutan dinhi karon kining ayaw lag sulay og kanang pasahi duol lang gyud sa pulong o tuguti ang pulong
sama sa akong gipakig-ambit kaninyo sa Matthew 10, base sa imong punduhanan, reservoir. Tuguti ang pulong nga motubod diha nimo kung dili ka makaduol sa physical nga Biblia apan duol sa pulong. Din basa ra gamay niini. Bisan kana lang pagbasaha. Dili sa dayag nga paagi. Apan kanang normal lang god nga pagpalunhaw o pagpahugas. Basaha ra kini, igo ra nimong basahon. Hinoon sulay gyud pod og kontak ang Ginoo sa imong pagbasa niini. Kini makapapas sa bisan unsa nakapalagot nimo sa imong pagpauli sa balay gikan sa trabaho. Bisan unsa may hinungdan nga wa ka malipay, ang pulong nagdala kini or naa. Ang pulong magdala og naay presensya sa Ginoo. Ang pulong maghatod sa presensya sa Ginoo og naay presensya sa Ginoo. Mupatay kini nimo sa kabahin, mo nay kamatayon. Mupatay nimo og sa laing bahin musangkap kini nimo, kini ang pagkabanhaw. Kining duha gamay kini nga ilustrasyon kung giunsa sa pulong pagpatay, kining kamatayon, og giunsa sa pulong pagsangkap pagkabanhaw. Butong mo padayon sa unang Korinto, pansadili pa nako nabuhaton, gusto na kong i-screen share ang lain nga bahin diha sa pulong nga lain bahin sa pulong nga nakatandog nako kay nabuntag sa akong personal nga pagbasa. Og na kini sa Mateo kapitulo 22. Niya ang kapitulo 22, versikulo 42. Versikulo 42. Og niingon kini, ang Ginoo gi-examine sa gisusi sa daghang mga grupo sa mga tao. Ako ni ipakita niyo sa nuta. O gipangutana nila siya bahin sa relihiyon o uban pa. Ako ni pakita ang nuta niya, pero tanawon basahon sa nato ang bersikulo. Nangutana si Jesus nila, bersikulo 41 sa katapusan. Una, bersikulo 42 nag-ingon, unsa may hunahuna ninyo bahin ni Kristo, kang kinsa man siyang anak. Dinhero kutob. Og niyon sila kang David. Kini ang pangutana sa mga pangutana. Tanawa ang nuta. Natandog yun ko pag-ayo ni ining nuta. Na kini sa akong screen, apan bot na ko ning basahon sa akong Biblia, apan naa kini sa screen alang ninyo. Tungod kay natandog yun ko ni ini. Og nya mo parayon ta sa sunod nga punto sa pangutana sa hunahuna sa pilosopikong mga Kristiyanhon. Ang kini nga nuta nito nga sa akong pagbasa sunod nga punto nga akong i-share, inigbalik nato nini. Kalabot sa pilosopikong mga Kristiyanon sa unang Korinto. Nganong kinahanglan silang punggutan sa ilang ulo tungod kay kini mga pangutanaha ilang gituboy ang kahibalo o kilang filosofiya. Wala ta dinhi alang sa kahibalo nga naglangkob sa daghang mga pangutana o daghang dayag nga learning pagkaton. Apan tanawa kini nga nuta, ako ning basahon na kini sa screen, apan ako ning basahon sa akong Biblia. Niyon kini ingon sa gipakita sa katapusan ng pagduaw sa Jerusalem. O ang Jerusalem mao ang sentro sa Judaismo. O gilibutan siya, kita ninyo, sa mga punuang saserdote, mga ansyano, Pariseo, Herodianhon o mga Sadusyo ug sa usa ka mandalaban, abogado nga pulos na ningkamot sa pagbitik kaniya. Bantay sa pangutana. Pinaagi sa pangutanang makalibog ug mabitikong mga pangutana. Ang una kining punuang saserdote, unsa may ilang girepresentahan. Nagrepresentar kini sa pagbulutan sa Hudiyohanong relihiyon. O ang mga ansyano
nagrepresenta sa pagbulutan sa Hudyohanong katawhan. O nangutana sila niya bahin sa iyang pagbulutan. Ang ilang pangutana, tanawa, sumala man sa ilang relihiyosong hunahuna. Hinaot nga lawason ta sa Ginoo gikan sa tanan natong mga hunahuna, konsepto, relihiyoso man o dili. Bisan nahadlok ko nga basin daw na tayo hunahuna sa Iglesianong kinabuhi nga dili nato mabuhian o buot man nga nitong ipatuman kana mga hunahuna sa usag-usa. Dili gyud unta kana ingon niini mga balaan. Ang buktong buta nga gusto ihatag nato sa usag-usa, sa makita unya nato sa pagpadayon natong basa sa nuta, mao si Kristo. O mao kana nga gibalik sila sa Ginoo. Mao nga una nagrepresenta sa pagbulutan, nangutana kaniya bahin sa iyang pagbulutan. Ang ilang pangutana sumala gyud sa ilang relihiyosong mga konsepto. Ikaduha, ang mga Parisiyo, ang mga fundamentalista o ang mga Herodianhon. Nagkasumpaki ni sila apan dinhi nagkahiusa sila batok sa Ginoo. Usahay sa atong kasinatian, lain-laing mga igsuon dili magkauyon apan kon mo supak na gani sila sa kinabuhi nga si Kristo kinabuhi man dia kaniya ang kinabuhi 1:4 kinabuhi siya, supak sila ni Kristo nga kinabuhi. Usahay og daghang higayon ako gining nakita kaniadto kadtong nagkasumpaki kanhi magkatapok sila, ma-blend man sila aron mo supak sa kinabuhi. Dinhi ang mga Parisiyo, mga fundamentalista o mga Herodianhon nga masibuton sa politika nangutana kaniya bahin sa politika. Wala ta magtagad sa relihiyosong hunahuna. Wala ta dinhi alang sa politika. Unya ikatulo ang mga Sadusyo nga mga modernista karon nga dili motuo sa pagkabanhaw. Nangutana kaniya bahin sa sukaranong pagtuo. Sa imong pagbasa sa nini nga section imo kita nga kinibahin sa pagkabanhaw. Ikaupat, kining manlalaban nga nagmaumao sa iyang kaugalingon, nangutana kaniya bahin sa kasuguan. Unya laktawan ko ang sunod nga bahin nga moderitso ko sa siya. Kining siya nagpasabot sa Ginoo nga nangutana nila sa pangutana nga bahin ni Kristo og nipadayon ang nota kuning i-scroll. Nangingon ang nota, kini ang pangutana sa mga pangutana. Ang ilang mga pangutana may kalabutan sa reliyon, politika, pagtuo o kasuguan. Ang iyang pangutana nagdala kanila balik sa sentro sa tanang butang. Mga balaan, dadon na to ang matag usa balik sa sentro. Wala ta dinhi alang sa bisan unsang sukaranong pagtuo, filosofiya, konsepto o kasuguan. Bisan gani kini nga kasuguan mao ang kasuguan ni Moises. Kini ang balaod kasuguan sa daang tugon. Wala ta dinhi alang sa bisan unsang dayag nga butang, niya ta dinhi alang sa usa ka persona. Ang iyang pangutana bahin kang Kristo nga mao ang sentro sa tanang butang. Padayon ko sa pagbasa, nasayod sila sa reliyon, politika, tinuuhan o kasuguan apan wala sila magtagad kang Kristo. Busa nang utana siya nila o kini nga pangutana nato matag adlaw, unsay hunahuna ninyo, insert na kong ngalan, unsay hunahuna nimo wili bahin ni Kristo. Kini nga pangutana tubagon gyud sa matag usa. Busa ang atong focus dili sa bisan unsa nga naa sa gawas. Ang atong gitutukan dili man ang relihiyon, mga tinuuhan, politika, giun sa kini pagkahitabo nganong nahitabo ni dinhi. Ipadayon gid kini sa Iglesianong kinabuhi. Ayo ka balaka bahin sa kung unsay mahitabo sa Iglesianong kinabuhi. Focus sinuon anang unsa may imong hunahuna bahin ni Kristo. Mao na ipangutana nato sa matag usa sa tanang panahon. Ug mao na ipangutana sa atong kaugalingon. Mangutana pagyud tag dugang sa atong kaugalingon, asa ang sentro. Asa man ko, nasaag ba ko gikan sa sentro? Kinahanglan ko nga mobalik sa punting sa sentro. Karon gusto ko nga mopadayon mahitungod sa cross. Gisulti na nako ang unang Korinto o kini ang unang Korinto 1:18 kay ang pulong sa cross alang niadtong nga laglag, ang pulong sa cross alang niadtong nga laglag binuang apan alang natong giluwas gahom kini sa Dios. Kini ang unang Korinto 1:18.
ang pulong sa cross alang sa pagpatay. Daghan nato dili gusto nga makasinati sa pagpatay. Daghan nato di gali kini mo tuo ani. Di mo tuo nga mukamar din Apan ang pilosopikanhong mga Griego sa unang Korinto, alang nila binuang ra no, katawan-an ra ning cross. Ang ilang gituboy mao ang ilang panghunahuna, ang ilang mentalidad, ang ilang pamaagi. O ningon si Pablo sa unang Korinto, dili ko buot masayod sa bisan unsa, kundili ni Hesukristo ra og niya nga gilansang. Busa ang mga pilosopo nga mga Griego, nahadlo ko nga manaata niini nga kategorya. Ang nahantag kahibalo. Apan katong nagpokus sa kahibalo, kaning objektibo nga kahibalo sama niining pilosopikanhong mga Gristiyanon, kalagno ni sila. Tanawa ang giingon ni Pablo sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14, kaning taong kalagnon dili mo dawat sa mga butang sa espiritu sa Dios. Kay kabuangan man kini alang niya o dili gyud siya makasabot niini kay tugkarunon man kini sa espiritu. Kung mabuhi ka sa kalag, imo gyung isalikoy ang mga butang sa Dios. Mo ni gisulti ni Pablo. Iyang gi pagkagamay, no? Ikaminusan niya tong unahuna sa mga pilosopikanhong Griego. Sa ato pa, iya tong gipunggutan sa ulo ba? Behead, no? Gilungguan sa liog. Ang mga Korintuhanon tungod sa ilang pagsalig sa ilang pilosopikanhong unahuna ug dili sa ilang espiritu. Sama sa akong kasinatian, medyo parehas kini sa gibuhat ni David sa unang Samuel 17, sa gipakigambit nako sa mga kalidyan sa pipila ka tuig nga milabay. Ang gibuhat ni David, di ba gipatay man ni David si Goliath sa bato? Oo, iya kitong gipatay sa bato. Di ko kadumdum sa bersikulo, tingali na sa unang Samuel 17:50 o 48 basta na diha. Apan nganong kinahangman niyang putlan sa ulo si Goliath? Aron siguro gyud nga mamatay siya. Kinang siguron gyud sa atong kasinatian nga namatay ta adlaw-adlaw. Mo na gingon ni Pablo sa 2 Korinto, namatay siya adlaw-adlaw. Kapitulo 4. Kinang mamatay adlaw-adlaw. Kinang putunta sa ulo. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Atong tugutan to nga mo lihok sa sulod nato. Kay kun dili, sama ta sa gingalan ni Pablo kanila sa unang Korinto kapitulo 3 ug niyon siya, mga igsoon, wala ko makasulti ninyo ingon nga espirituhanong tao, kundi ingon nga mga unodnon, ingon nga mga puya diha ni Kristo. Busag inganlan sila ni Pablo og mga puya. Tungod kay ilang man gituboy ang ilang pilosopiyanhong hunahuna, busag ikaminusan kini ni Pablo og buot kini nga putlan sa ulo. Busag inganlan niya sila og mga puya. Dinhi kung natong i-aplikar ang cross, kining pulong bahin sa cross, doon na ni elemento nga makapatay. Ang matag kapitulo sa unang Korinto, ang kining pulong doon na pipila ka aspito nga makapatay sa atong pagkatao. Kana ang cross, karon dinhi ko sa kinabuhi, kining pulong sa kinabuhi. Hinumdumi ang pulong sa cross, ang pulong sa kinabuhi, mao ni luwan nining panahona. O ganahan ko sa Pilipos, doon ay duha ka bersikulo sa Pilipos kapitulo 2, 15 o 16. Aron mahimo mong walay ikasaway. Pilipos 2, 15 o 16 ni. Aron mahimo mong walay ikasaway og matinud-anon mga anak sa Dios nga walay apan diha sa kaliwatang hiwi og masupilon nga nagsidlak diha nila sama sa mga maghayag diha sa kalibutan, nagpadayag sa pulong sa kinabuhi. Nining basahon na sa basahon sa Pilipos sa kasinatian sa kinabuhi, kinahanglan ta nga mopadayag, mukupot sa pulong sa kinabuhi, sa pulong sa
pagkabanhaw. Sa unang Korinto, cross. Sa Pilipos, kinabuhi. Busa, busa, miingon ta nga ang Biblia naglangkob ni sa duha ka pulong. Pulong sa cross nga mupatay o pulong sa kinabuhi nga maghatod sa pagkabanhaw. Sa 2 Korinto, sa kunang gihisgutan ka pipila ka minutos milabay, sa kapitulo 4 bersikulo 10 ngadto sa 12, sa kanunay gidala namo sa lawas ang pagpatay kang Hesus aron mapadayag sab sa among lawas ang kinabuhi ni Hesus. Kay kaming mga buhi kanunay nga gitugyan ngadto sa kamatayon tungod og alang ni Hesus aron mapadayag sab ang kinabuhi ni Hesus sa may kamatayon nga unod namo. Tungod niya na mga igsoon, dili niyo basahon nga common ra kaayo, pasagad lang. Naglaom ko mo buhat kini karon. Tungod niya na nagbuhat ang kamatayon. Ayaw sila ay kabalaki sila. Minsan nga alang kini nato. Ayaw kabalaka alang nila. Kinahanglan sila og cross. No, ayaw pag ingon ana. Kinira nagbuhat tuguti ang kamatayon nga mobuhat diha nimo. Tungod ni ana nagbuhat ang kamatayon nga hinamo ug ang lugwa nagbuhat ang kinabuhi diha ninyo sa uban. Ug kini nga kamatayon gihulagwayan kini gihisgutan nako kining nag-umol sa pulong. Gihulagwayan kini sa mira sa sagol nga igdihog sa Exodo kapitulo 30. Karon giunsa man kini pagbuhat aning kamatayon na? Unsaon giunsa man pagbuhat niini nga kamatayon? Ang mangutana ko lain pangutanaw, kabalo ba mo nga kung magdaot ka, mo inom kag antibiotic o vitamins ba, nasayod ba gyud ka unsa ni pagkamar? Wa ko kabalog na unsa na, basta kay ako lang ni giinom ni kamar kini, o ko kasabot niya na. Basta kay nalang ko giinom unya katong antibiotics mo to ini ni patay ni. Kini antibiotic mura ni kalbaryo nga ni sulod dito mo ni patay. Wa ko kabalog unsa nahitabo sa sulod apan ni himpos kini. Kaning cross ni Kristo mao gihapon kun mo dawaton nato ang pulong una kaning elemento nga makapatay makasulod o mopatay kini o musangkap kini. Ayaw kalimti ang pagkabanhaw mo patay kini og musangkap busa dunay Roma 8:13 o 14. Roma 8:13 apan kun patyon ninyo o kun patyon ninyo pinagi sa espiritu ang binuhatan sa lawas mabuhi gid mo. Apan ayaw o ayaw kalimti nga itapo ang bersikulo 14 sa bersikulo 13 kay ang tanang bersikulo 14 na yun, kay ang tanang ginihan sa espiritu sa Dios mga anak kini sila sa Dios. Unsa may ipabuhat sa espiritu sa Dios kanato kining bersikulo 13 patyon ang binuhatan sa lawas. Kung mga anak man kitang ginihan sa espiritu sa Dios mabuhi gyud ta nga may lalom sa pagpatay adlaw-adlaw. Sama sa ni Pablo, namatay ko adlaw-adlaw. Ang mga anak, nagpatay ni sa binuhatan sa lawas. Kung ginihan ka sa espiritu, kung isgutan tong sports, kanang practice atong patyon. Kung gihan ta sa espiritu, kung mo shopping ta, murag di na ta mo adto og mall. Kung mo adto magaling tag mall, kana ra gyud atong kinahanglan may paliton niya mo uli dayon. Niyon si Barilay kanang pag-atog mall mura nag mo atog hadis ba. Muuyon ko niya na. Man iko ganahan mo adto. Ang binuhatan sa lawas mo ni pagpadayag sa pangibog, sports, cars, tanan. Kining mga binuhatan na kinahanglan ni patyon ilalom sa paggiya sa espiritu. Ayaw kalimti ning Roma 8:14 kay ang tanang giniyahan sa espiritu sa Dios kini sila mga anak sa Dios. Kanang kay anang bersikulo explanation na sa nag-una nga bersikulo 13 nga atong giisgutan. Muhatag pa kog duha ka
bersikulo nga may kalabutan sa cross ug sa espiritu, dinhi sa Galacia 5 bersikulo 24 ug 25. Apan nakalansang na sa cross sa unod o sa mga tinguha o pangibog ni ini ang mga iya ni Kristo Jesus. Kung magkinabuhi ta pinagi sa espiritu, magawi sabta pinaagi sa espiritu. Dunay paglansang sa cross dinhi nga mao ang pagpatay. Murag atoy kitay gabuhat ani apan dili. Kita dinhi nga ang pagpatay pinaagi man sa espiritu. Kani kini kung magkinabuhi ta pinaagi sa espiritu, magawi sabta pinaagi sa espiritu. Busa atong ilansang kaning unod. Pinagi sa pagkinabuhi, pinagi sa espiritu. Ang kining kamatayon ni Kristo, ang kamatayon ni Kristo naa sa espiritu. Pinagi sa pagsinati sa pagpatay sa unod sa daang tao, sa natural nga tao, unsa pa? Mo makapabilin ta ni Kristo ug mo pahimulos ta sa pagkabanhaw. Ug mudala kini kanato, mohatod kanato, mohatod kini nato sa pagkabahin sa kalag ug sa espiritu sa Hebrehanon 4 nga labihan ka praktikal alang nako ang pulong sa Dios 4:12. Hebrehanon 4:12 kay ang pulong sa Dios buhi ug nagbuhat og hait pa sa duhay sulab nga espada ug mudulot bisan pa sa pagbahin sa kalag ug espiritu ug sa mga lutahan ug kauyokan ug makahimo sa pagtugkad sa mga hunahuna ug tinguha sa kasing-kasing. Kining buhat sa pagbahin mahitabo pinagi sa pulong sa Dios nga maoy nagamping sa kalag nga maoy nagbutang sa kalag mailalom sa pagpatay ug ang espiritu mao ni nagpapabili nato sa pagkabanhaw. Sa no tay pulong no tay espiritu pasabot nga kita gisangkapan ta giposisyon ta nga makapahimulos ni Kristo o makapabilin ni Kristo makapabilin sa punuan sa paras sa lalong pagyod og dato nga paagi ang pulong sa cross ug ang pulong sa kinabuhi. Mo ni ground sukaranan sa Biblia. Murag na libutan ang Biblia niini. Bisan asa makita nimo ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Mo ni pagsangkap sa Ginoo kanato paagi nga makakinabuhi sa kinabuhi nga mutakdo kaniya alang sa katumanan sayang walay katapusang pamatigayon. Ang pagdasig wala man mapokus sa bisan unsa. Dili mo pokus sa dayag nga butang. Ito gyan ang imong kaugalingon sa pulong sa Dios. Tuguti kini. Sa Hebrehanon 4:12 ako ning screen share kay buot nako sa Hebrehanon 4:12. Dili lang kini may kalabutan sa katumanan sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. May kalabutan kini sa walay katapusang pamatigayon sa Dios. Mupatuman man gani kini kaning kamatayon o pagkabanhaw. Apan sa proseso sa kahaykayan, daghan kay tagkaayuhan nga makuha. Ang Dios may makakuha gyud sa tanan. Apan duna po tay daghang makuha tanawa kini. Sa bersikulo 7, nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Karong adlaw nagingon kang David human sa taas nga panahon. Kutlo kini sa daang tugon. Ingon sa gisulti niya kaniadto karong adlaw kon makadungog mo sa iyang tingog ayaw paghahiya ang inyong kasing-kasing. Kutlo kini gikan sa Salmo 95. Og niya siya busa doon na pay pahulay
di ay sa adlaw igpapahulay. Unsa man nga adlaw kining igpahulay? Unsang adlaw igpahulay? Unsa may nakapugong nato ang buhilo sa igpahulay, wala na tutuguti ang kamatayon ng pagkabanhaw nga mo lihok sa itong pagkatao. Di ta mo wata mo duol sa pulong nga din maaplikar unta ang walay pagpaningkamot nga dili na maginlang malimbasog. Muduo lang ta sa pulong, duo lang sa Biblia, basa lang sa Biblia. Unya maatua ang igpahulay. O na tanawa bersikulo 11. Busa magmasibuton ta sa pagsulod niya ng pahulay basin dunay mahulog sa samang panag-ingnan sa pagkamasupilon. Niya bersikulo 12 nagsugod kini kay nagpasabot kini nga explanation kini sa nagunang mga butangan hitabo. Ingon kini kay ang pulong sa Dios. Duol sa pulong sa Dios. Buhi og nagbuhat og hait pa kay ang pulong sa Dios. Kung gipakita nga nota, pwede nimo ning mabasa. Na-struck ko kayo nga ang pahulay nga mao'y akong right katungod. May kalabutan di ay sa pulong sa Dios. Sa akong pagduol na maklaro ang butang, makano na ko'y pahulay. Kung ihunong ni akong share screen, og dinhi ra pud ko kutob, muhunong ko dinhi. Nung naglaom ko nga doon na mo inadawat bahin sa giunsa sa pulong sa krus pag-uban. O mo dasig kini ninyo pag-aplikar sa pulong sayon ra tungod kay ang application sa pulong sa cross sayon ra tungod kay ang cross naa man sa espiritu o ato ning gi-extract ang espiritu pinagi sa pagduol sa iyang pulong, pinagi sa paggamit sa atong espiritu. Naglaom ko nga tinaw kini. Naglaom ko nga doon na mo'y nakuha. Una, may kayhon gato sa Ginoo. Alang sa pagtuman sa iyang tuyo, ubisan dinhi pod kanato. Dinhi ra ko kutob.